Maayong adlaw, salamat sa imong pagtan-aw. Gusto lang ko masayod kanini. Ang kinabuhi, ang pinaka-importanting butang nga atong nangkunan gikan sa Dios. Nya wala na laing ikaw, mao ra gyud ikaw. Karon kung wala pa kay balay, wala pa kay yuta, wala kay sakyanan, di man kanging mag-uol kay daghan naman kay nagbaligya karon, makapalit na kabisan asa. Apan dili ka kakita karon og merkado nga nagbaligyag kinabuhi. Di sa kakabutang og extra nga kinabuhi diha sulod sa imong ref. Sumala sa Biblia sa Hebreo 9:27 nga gikatakda na gyud nga ang tao mamatay gyud siya sa makausa. Nya ingon ang Bible, mga tubang ka ug hukom humans kamatayon. Karon libre pa ka mopili unsay gusto nimong buhaton. Either alagaro nimo ang Ginoo o magbugal-bugal ka sa Ginoo, nagdepende na nimo. Kabutang lang inig-abot sa imong gitawag nga kamatayon, dili ka kaikyas sa hukom sa Ginoo. Ang kamatayon, lugar kini sa wala nay pagbalik. Wala nay rewind sa kinabuhi. Kung pananglitan, maabot nimo ang imong gitawag nga kamatayon. Makaingon ba ka nga 100% sure nga ang imong kalag makauli dito sa gingharian sa langit? Wala man tingali po'y dautan kung maniguro kag langit, di ba? Wala may butanay. Mo, usa ra gyud ang problema nganong maglisod ang tao sa pagsulod sa gingharian sa langit. Yes, tinuod na. Apan gusto sa kung masayod ka nga ang Dios naghatag nato og manluluwas. Muna gisulti sa Biblia nga maayong balita nga si Kristo namatay, gilubong ug nabanhaw alang sa atong kaluwasan. Ingon ang Biblia sa Roma 5:8 nga apan ang Dios nagpakita siya siyang gugmangan hinato nga samtang kita mga makasasala pa, si Kristo nagpakamatay alang nato. Nya ingon pa gyud ang Mateo 1:21 nga ang Dios naghatag nato ug manluluwas nga ang iyang pangalan mao si Jesus. Ingon ang Buhat 4:12 nga wala nay laing ngalan nga gihatag gikan sa langit nga makaluwas nato. Nya ingon pa gyud ang Juan 14:6 nga si Jesus mingon siya mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay tawo makaadto sa balay samahan, ingon siya apan pinaagi kaniya. Subot pasabot, importante kaayo nga makighimo kag relasyon diha sa Ginoo, pinaagi sa imong pagdawat niya. Ang Biblia sa Juan 1:12 nga sa kadaghan sa mudawat kang Jesus Christ, tagaan kag relasyon sa Ginoo ang pagkaanak. Roma 19 nag-ingon sad nga kung imo siyang dawaton, maluwas ka. Walay mawala nimo kung imo siyang dawaton. Apan usa ka butang nga ang Bible nagsulti nga naa kay maangkunan kung imo siyang dawaton. Tulo ka pangutana nga akong ipangutanan nimo karon. Mutuo ka ba nga ikaw usa ka makasasala? Ikaduha, mutuo ka ba nga si Kristo nagpakamatay sa cross bayad sa imong mga sala? Ikatulo, imo ba siyang dawaton ingon nga imong manluluwas sa imong kalag o imo siyang isalikway? Kala kung naminaw nagtan-aw ka karon, gusto kong himuon nimo ning hamubo nga pag-ampo. Dawata si Jesus Christ sulod sa imong kasing-kasing. Himua ang prayer nga atong gi-flash diha sa screen. Gitawag ka nag sinner's prayer nga mo'y pagpakita nimo sa imong pagdawat ni Kristo. Nga nagingon, Ginoong Hesus, ako usa ka makasasala. Pasaylo ako sa akong mga sala. Palihog sulod sa akong kasing-kasing ug luwasa ang akong kalag. Sa ngalan ni Jesus. Amen.